kalakot jing ha. Apa? Pagkanana yung ay. Pastilan. Ay. Ay. Hindi talaga umapon na yun. Bang tatay. Pilit patong nyo ito. Nag-umap naman na eh.
sabi mo? Mom. Tukmam. Mom. Ulam. Ulam. Initaan. Nahulog na wag akin na luluto na tayo. Kata. Oh. Lam. Oh. Tanggalin natin yung balat. Balat. Balat, ang galing. Saging. Tanggalin yung balat. Tapos magtiwa ng luya. Laki. Oh. Laki. Itong ano yung bibig. Oh, kamay mo. Luya. Mm. Mamaya pa iluluto natin ulam. Ginataan. Ang garad oh. Bawang. Balik mo yan doon. Balik mo yan doon. Oh. Ito tayo ng native guys, native na itlog. Yan. Ang kunat. Lagyan natin ng konting asin. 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 Wow. Tommy. Native. Ano natin dito guys?
Yelo na yelo. Tirang ulam namin kagabi. Ay, puto ka rin mo. Ay, Ha? ano? Akin na. Yan. Ne. Bakit? Bakit? Ubi. Diba? Kunin mo yung soft drinks doon, Anthony. Sa upo. Sa kwan. Lamesa. Ang lamok. Magkain ka ng kanin mo, anak. Sige na. Ako'y Opo. kake. Opo. Mama!